Hi guys, na ako sa hotel. Kamu na bahala sa akong video ha. Guys, dili ko pwede mag-istorya kina kauban ako kung boss. Ya. Kamu na lang mo sabot sa akong video mo ako ni tingog. Kay isud man sad nga kuan ko ninyo. Motingog ko kamo na lang sabot ha. Ug salamat sa inyong subaybay sa akong pahabol.
guys.